Ang unang sulat ni Juan. Unang Juan, Kapitulo 1. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa, nagmatod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan og gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong.